Patay ang usa ka babaeng angka sa motorsiklo human nalatayan og bus sa Davao City Coastal Road. Samtang usa ka bus ang mibangga sa Center Island sa Mawab, Davao de Oro. Ani ang report. Wala na nakasugat sa bagong tuig ang 27 anyos nga babaeng angka sa motorsiklo human namatay dihang nalatayan sa Disiba sa Davao Coastal Road human nabangga sa usa ka van Disyembre 30 sa gabii. Sa impormasyon sa Davao City Police Office nga nakuha sa GMA Superradyo Davao, parehong naglatas padulong sa Talomo Semento ang motorsiklo nga gisakyan sa biktima ug gimanihuan sa 37 anyos nga bana niini, van ug ang DC bus. Apan aksidenteng nabangga ang motor sa likod nga bahin sa van, rason nga nahulog ang angkas, nalagpot sa Picas Lane ug nalatayan sa DC bus nga miresulta sa iyang kamatayon. Dead on arrival kini sa ospital. Samtang nakahiagom og mga samad sa lawas ang bana sa biktima. Sigun sa usa ka saksi, naka-hazard light ug nakaparada ang van. Human ang aksidente, wala na matikdan nga nakahawa na sa lugar ang van. Gikustudiya na sa kapulisan ang driver sa DC bus alang sa tukmang disposisyon. Ginakuhaan pa kini og pahayag. Sumala ni Police Colonel Christian Antonio Garcia ang hepe sa Traffic Enforcement Unit. Sa karon wala pa nagkahusay ang pamilya sa biktima ug ang driver sa bus. Dili pa sa mapasakan og kaso sa korte tungod sarado ang Office of the City Prosecutor. Sa karon ginapanubayan pa sa otoridad ang nagmaneho sa van. Sa Mawab, Davao de Oro, nabangga ang usa ka pampasaherong bus sa Center Island sa National Highway sa Barangay Tuburan, Martes sab sa hapon. Sa impormasyon sa Mawab Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office nga nakuha sa GMA Superradyo Davao, gikan ang bus sa Katiil ug padulong unta sa Davao City. Apan pag-abot sa pabahada ug pakurbadang bahin sa lugar, nawadan og kontrol ang driver rason nga mibangga kini sa Center Island. Hinuon, luwas ang tanang 19 ka mga pasahero sa bus ug walay natalang samdan o namatay sa insidente. Subling nagpasidaan ang MDRMO Mawab sa mga motorista nga mag-amping sa biyahe ug sutaon una ang kondisyon sa mga sakyanan aron malikayan ang mga disgrasya. Ilabi na nga among lugar gikonsiderang accident-prone area. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.